Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Maayong adlaw, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Karon day no ni ana sa laing sugilahan no o sa dili pa di ay shout out kay ko no sa tanan nga nagsunod ang tramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-followers no, mga ka-listeners no. Sa pagsunod sa mga sugilanon nga gikan sa anime drama, salamat kayo no. Shout out kay ko no kang James Sagrero, salamat kayo idol sa pinaminti nimong pagsunod no sa mga sugilanon sa anime drama. O kang Kitin Slab, salamat kayo idol sa pagsubaybay no. O kang Niseles Modet, salamat kayo no sa pinaminti yung pagsunod sa mga sugilanon nga akong gipang-upload no. Gikan sa anime drama, salamat kayo sa pagsubaybay no. Ug karon sa katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Is warmed by the sun, deep velvet nights. Mama Miting! Ma! Ayaw na paghilak, Wafa. Kay luwas nas manang. Nagdanghag lang ang motor nga nakabangga nila ni Mama. Kaswerte ni Manang Biting kay wakay siya na unsa. Ang tricycle driver gyud kuno Wafa. Dako kayo gisi ang o. Joren, pauli na lang kay kami si Ate Terela mo bantay ni Mama Miding. Unsa man iki? Wa mo ipada? Mubalik madayon ko din eh. Dad ilamig among ilisan, Joren. Okay. Ikaw, Nikki. Ay kanang Wafa. Hay may mayo kumuuban na lang kong Joren sa pagpauli. Kay ikaw may nahibaw sa atong gamitunon samtang ni atas ospital. Sige. Mas labing maayo, Nikki. Tana? Ate Teray, kung mumata na gadis Mama ba, tawagin dayon ko ha. Oo. Yes, Wafa. Salamat, Joren ha. Kada doon na emergency, ikaw gidayon mo yung makatabang na mo. Okay na, Nikki. Unsa man? Nagkasulti na mo atong ginikanan sa nakadasmag nila ni Nang Miding? Oo. Sila may moabaga sa gasto sa ospital ni Mama o sa tricycle driver. Maayo kung mao ka na. Kung wa pa sila musultian na ako, ako gid sila ikiha. Hasol na ang magkiha-kiha, Nikki. Mas mayo na lang may offer sila nga sila mo bayad sa bill sa ospital. Angay lang yun. Adik man ditong nakabangga nila. Giparehab na kuno nis mga ginikanan pero nibalik man kuno sa bisyo. Mauto nga nag-tripping sa ugang barkada. Naglumbaan na sila sa pagpadagan sa motor. Ang usa kay nakalahos. Pero ang usa, mauto'y nibangga nila ni Mama Miding. Ay, salamat kay ni mo kanay mo mga mata, Manang. Manang Miding, kumusta na ko? Sakit. Ay, mawara na, Manang. Lipay kay mi nga miingon ang doktor nga wa ka maunsa. Malasa. Malas gyud Manang Miding. Kadako sa daan, unya nabanggaan pag gyud og motor ang tricycle. Si Nikki, nahibaw na ba ini, Tiray? Ay, oo, Manang. May ani dayon siya sa ospital. Naghilak. Unya? May uli. Kauban si Joren. Kay magkuha og among ilisan. Mobalik ra to din ni Manang. Dili gyud mahibawaan ang disgrasya. Maunay akong gisulti sa wapa na kong nis. Aron mo hilom na siya. Kay sige maghilak. Nabalak ka siya ni mo, Manang. Kinangga ba kay ka sa akong pag-umangkon? Pamayan na day ka, Nikki? Oo, Joren. Kanus aong tali ay? Karong John pohon. John Bright gide ka, Nikki? Oo. Maayon tag, imbitaron ko ni mo ba?
Naagid ka, uy, Joren. Imbitado ka gid namo ni Renz, uy. Pero, sige, postpone lang una na mo ang among kasal. Ha? Nga naman. Tungod sa nahitabo ni Mama Miding. Dugay pa ang John, Nikki. Mamayo pa niya ng higayuna si Nang Miding. Siya di try maning nag-send ako picture. Oh, kinsa man nasa ospital? Hindi mo klaro na. I-zoom na ko, be. Oh, hala. Si Mama Miding man ni. Akong tawag si Nikki. Salamat, Joren. Ay, pasalamat, Nikki. Hindi na ka makausab. Si Renz. Hello, Renz. Kung nagbantay kong manang, ngano, nasuko ka na ko, Wafa? Uwa man, te. Nanawag manggod ako si Renz o nabala ka siya. Hey, sorry kayo, Wafa, ha. Nabala ka lang kukunin mo. Way kaso, Ate Teray. Ang ako manggod, Wafa, nga may baho si Renz, kay nabaya ka sa kaguol. Salamat sa mong pagpahibaw niya, te. Usa mag-aura sa mabalik diri, Wafa. Kaya limuot kay diri sa ospital. Uy, ganahan ako maligo. Giagad pa na ko sa Joren, te. Paabota lang ko. Sige, Wafa, ha. By the way, nakamata na sa mama ni mo. Ug okay naman siya. Wani angay kabalakan. Salamat in taon Ginoo, Ate Teray. Ang pisi mo pag-drive by Jorin, ha? Ang pingan mo pa sa hero kay kasalumbaya na siya. Ang pinga ginako siya, Dulpo. Sama sa ka, Chayamon. Joren. Sige na, tana. At turami, Dulpo. Kung wala na mamalit og buwad, i-close na lang ang tindahan, ha? Okay, Jorin. Amping mo. Tuwa na sila. Paingon na sila sa hospital. Ay, maayong tag okay na si Nang Miding. Ay, huwag makauli na siya din, eh. Unsa ka kung mudiretso na ko ganaog sa ospital. Nang wala ka kunikita. Naunsa mo siyang pagkadisgrasyaha nga, kadako sa dan, unya, gamay rang sakinan ang mga agi. Nadisgrasya pa gyud. Mama Miding, kumusta na ka? Okay na ko, nak. Pagpakaayo, ma, ha? Nag-ulbi ako pagkaibaw na ako nga disgrasya ka. Magpakaayo yun ko, eh. Kay gusto pa kumutambong sa inyong kasal ni Renz. Excuse me. Mo gawas ako, ha? Ay, wala, nasakitan siya. Ate Teray. Sorry, Wafa. Si Renz. Renz, Niki, mudiretso na ko sa ospital. dool na day ka? Layo-layo pa noon. Mudiretso na ko diha. Kuan, sige, Renz. Diretso na lang diri. Paaboton ka na mo. Sige, bye. Bye, Renz. Nabala ka si Renz. Wafa, kung ulit si Joren, may mauban ko niya? Sige, te. Kay mo diretso man sad si Renz din, hi. Maayos niya dili magkaabot si Renz og Joren. Basig, magselo si Renz. Maunay akong nabalakan. Kay dili ba kapugngan ang selos? Gabi na, Tiray. Ano? Ay, kadiyon sa Joren, kay may paliton sa ko. Maghuwaton mo sa sakyanan, ha, Tiray? Okay. Naibugos mang gahilaw, uy. Mapalit ko. Ate Tiray! Oh. Masay room number ni... Niya ka? Akong gihato din sa ospital si Nikki. Bye. Unsa? Kay... Unsa ba, Renz? Anong imo kong gisukmag? Sa mga Renz, oy, nagkalitan man rin magsugod si Joren. Naglaong pagyapon ka? Nga maluoy si Nikki ni mo? Nasayop ka, bay, Renz. Imo na si Nikki. Ikaw na kumitabang niya. Nila, kay ako may dunay sa kinan. Oo.
Wala sa ni mo, Renz, oy. Sorry. Sorry, Bajurin. Di kalikayan nga magsilos ko nimo. Sorry. Gunner, sorry lang. Ate Tiray. May gani Jorin, kay wa ka mo bawas dang gisumbag ka ng Renz. Walang tiray. Kalabaya na akong ba. Kaya nga naman tiray. Ay, dahil naman kong nagdudang. Pag-ingon sa wafa na akong nis nga, basig makitaan ka ni Renz, Joren, ni magselos siya. Oh, di ba, wa ko masayop. Nagselos, Jud. Nakasabot ko sa iyang gibati, tiray. Naigugma siya na Nikki. O nahadlok siguro siya nga mabalhin ang pagbati ni Nikki di rin ako. Pero, dili na mahitabo. Kay si Nikki, in love kang Renz. Unsa? Nasumbagan ni mo si Joren, Renz? Uwan ako tuyo Nagselos ko nga nakakita niya nga naa siya gawa sa ospital. Ano man in taon, uy? Si Joren ba ang nitabang na mo nga makaanid dayon ko sa ospital? Dihang naibaw ko sa naitabo ni Mama Miting. Sorry, Nikki. Ambot nga magselos pagyapon ko kung makita na ko sa Jorin. Nagbasol ko nga ako sing gisukmag. Oy, kinsay imong gisumbag, Renz? Uwa man, ma. Kumusta naman ka, ma? Okay raman ko. Pansakit lang gyapon ang akong kalawasan. Salamat kay ni Aka, Renz. Unsa? Grabiha ko ni Bayrens. Grabe mo lang. Namay na sila ni Nikki. Klaro na nga makasal na sila. Unya, silusan pagyapon niya si Bayag Juren. Lagi? Luoy, tsukong Joren. Nagsumbagay sila. Waoy, manibawas og sumbag si Joren kang Renz. Nakapugong pa in town siya. Kaluoy. Nakakaon nakatiray kabuhi ko. Man na, nanghapit mi kananan si Joren. Unsa? Nangaon mong duha? Oo, ngano ka? Nagsilos ko tiray. Nagsilos kong Bayjurin. Pagkaway angay bayani mo magselos, Gab. Pagpuyoy! Gisumbag kang Renz? Ay, lagi. Isulti na ko niyang gisumbag ko, balikon pag yun. Ala, uy. Kaluoy sa ni mo ba, Joren? Uy. Sagdi lang, Dolpo. Pamaganahin mo kay nagsilos man siya. Ay, gisilusan day kang Renz? Kaya sa todo po. Sige. Kaya mapahaway sa ko. Daw, uy. Kaluoy ni ba, Joren? Uy. Kasluno na sila si Renz og Nikki. Unya, madapatan siya kay gisilusan? Nagpalit ko og pagkaon sa gawas. Na may fast food chain sa unahan. Nagpalit ko ini. Mga unsa ta? Unsa man na, Renz? Imong paborito. Manok. Kalaing bigbaho, anak, Renz, uy. Ha? Unsa? Kahumot sa manok, oh? Di ba mao man ang imong paborito? Ang manok? Love? Nikki! Nagsuka mas Nikki sa manok na humot kayo. Iya ko din paborito. Dili ka mabdos si Nikki? Love! Ngano sige mo kagsuka? Kalait sa kukipate. Ngano man ka? Naglain mong lawas? Renz, nalipong ko. Ginoo ko! Nakuyapan si Nikki!
Love, happy kay ko. Renz, gigakos ko nimo. Ahain ko. Naka sa emergency room. Nakuyapan ka. Og... Mabdos na ka, Nikki. Daan pagaliki ko. Wala ko tungahin sa binuwan akong sakit. Happy kay ko, Nikki. Happy kay ko. Okay na ka? May barog man ka? Wala ka malipong? Wa na. Mobalik na ta ni Mama Miding, Renz. Diin man mong duha. May miani nga nurse. Matod niya. Nipirma na ang doktor nga makagawas nako. Mami Ding. Amahan ako, ma. Ha? Unsay? Mabdos ko, Mami Ding. Wow, maayo kayo, anak. Makakita nako sa akong apo. Magamping ka, ha, Nikki. Ay gaguang imo lawas. Malipay ni ini sila sa mama ug papa nako. Kanindot ini. Doon na nay anghel nga naa sa imong sabakan, Niki. Natumhan na ang akong gipangandoy. Nga dili ninyo pugngan ang anghel nga makakita unsa kanindot sa kalibutan. Congratulations ninyong duha, Renz. Niki, anak. Salamat, Salamat, ma. Hello, Fa. Di ko ka na sa ospital kay doon ako'y daghang buhaton nun diris bay. Okay, Rati, uy. Mahimo namang makagawa si Mama. Ay, mau ba, Fa? Ay, okay na gyud ay si Manang. Naapa ang lagom sa iyang kilid, te, pero okay naman siya. Matod sa doktor, kung musakit ko nun tumaran lang ko ng pain reliever. Ah, okay. Maayoy noon nga nagkapahibaw ka nga muuli ras Manang kay limpyuhan ako iyang kwarto. Titiray, pwede ba malihog? Oh, pwede tayo, Fa. O sa man na. Sure ka, Tiray, nga patuon ko ni Nikki sa ospital? O, lagi, Juren. Wala kay angay kabalakan kay mibalik na sa ilaha si Rance. Mao ba? Sige na, Juren. Mauban mo kunin mo dito aron pagkuha ni Manang Miding. Sige na ba? Tiray, kabuhi ko. Asa man ka? Nga misakay man ka sa sakyanan ni Bayjo rin. Dali, gab sa kay dire. Aron di ka magselos. Asa man lagi mo? Sa ospital, kuhaon na mo sa Manang Miding. Kay? Mautan sa ospital. Okay naman siya, Gab. Aw, kana is good. God is good all the time. Ay, dukayo sang mitubag ni mama, oy. Busy na sa ni siya sige make-up, ha. Malipay gid silang kumahibaw nga mabdos na si Nikki. Rance? Hello, ma! Ano, kamalipayon ba? Lipay gid kayo, ma. Naduman, usabay dungdan sa imong kalipay. Ma, may umaabot na mong apo si Papa. Unsa? Pag sure ba? Lagi, ma. Kuan, nagpalit ko kanang pagkaon sa fast food chain do sa ospital. Nya, manok, ma. Kay paborito man ng Nikki. Unya, pag-abli na ko sa gisudlan sa manok, ma, gibahuan siya. Unya, wag kagwantan. Ni suka, ni dagan pa ingon sa CR. Akong gadto kay nabalaka mo ko. Paggawas ni Nikki, gikan nagsuka, nakuyapan bitaw na siya, ma. Dali na yan siya da sa mga nurse sa emergency room. Dito na, nahibawan na nako nga mabdos di siya. Oh my God! Kanindot ang nagbalita, anak. Nagsakay na kong bus, ma. Kay mabalik na ko sa ato. Happy kay ko ron, ma. Lipay kay ko. Woo! Papa na ko! Ay,
Sorry kayo ninyo. Nalipay lang ko kay mahimo na kong amahan. Mabdus na nga akong pangasaw ko nun, guys. Wa pa si Joren, Niki. Uwa pa man maabot, ma. Huwat lang ta nila, ma. Nila. Kinsang nila? May kauban di ay siya? O, ma. Si Ate Teray og si Gab. Uy, kuyog baboy, nabaya sa duha. Ako manggong si Ate Teray, ma, nga siya musulti kang Joren. Nga magpakuha ta niya. Oh, maayo kay misugot. Nga nasumbagan mang katong Renz. Nisugot ramang ko na, ma. Buotan yun ka na si Joren. Paaboton na nato sila, ma, ha? Sige, anak. Wapa kong nis! Ni Anami! Ay, Hello, my sister-in-law to be. um, Kumusta? Manang mi din. okay na ko, Gab. Kaluoy sa Ginoo. Nakasakay na buntanan? Oh, si Baygab. I'm here at the back, Bajoren. With my wife to be, nga si Tiray Kabuhi ko. Okay na, Joren! Arga! Ate Teray. Nga nung wafa. Nga nung ni Sandy magkanakuha pa. Nagduka ka? Nalipong ko, te. Unsa? Uy, nga naman ang wafa. Maugid na bation kung magsabak. Unsa tumanang? Us baragod? Halawa kay ko makaklaro da? Ay naku pa, balik ka, Tiray. Luya pa baya ko. Ay, wafa kong nis. Basta matugisulti sa akong maguwang. Ikaw ko na klaro ato wafa. Ala. Oh, Nikki? Niki. Hala. Ano makawa pa? Dool pamata sa ospital. Unsa ka? Ha? Mubalik ka? Latan pa, ayaw lang mo karato. Ayaw mo kabalaka. Mabdo si Niki. Unsa? Unsa? Ma! Oy, Renz, anak. Ay, nalipay kay ko sa imong gibalita, anak. Ako ng lalaki nga pinakamalipayon, ma. Natuman na gyud ang among gipangandoy nga makaapo nami. Magid. Asas papa? Ay, nakalakaw na. Pero nahibaw na to siya. Unya, ma? Aw, siyempre, nalipay kaayo. Kay doon na nakunoy mo sangpit niyag Daddy Lo. Ni Anata, una kong kanaog ha, kaya akong dawaton si Tiray Kabuhi ko. Oops. Tiray Kabuhi ko, ito no lang imong kamot, be. Ay, pag-oy-oy, gabi no ha. Si Manang Miding mo'y guniti, dili ako kay ligoon pa ko. Ay, Manang hinay lang ka na og ha. Okay, Hinay okay. na, hinay. Dali na, Gab. Oh, mapakunis. Okay ka lang, ha? Mo na lang misa Manang sabay, ha? Nikki, dali. Gunit ako. Okay na ko, Joren. Isakitan ko. Padagi ko paglaong pa. Kay mabdos na si Nikki. So sa ato pa di ay Joren, nagdahong pagiday ka nga, makadama ka pa sa gugma ni Nikki? Di ka na, Dulpo. Kaluoy ni Bay Joren. Ay, paita ni may gugma ta. Ay, unya, ang imong gigugma, o may gugma nimo. Ay, sigbalik. Hay, napahimutang na kada si imo hidaanan, Manang. Biyaan una ti kadiha, ha? Uy! Hala! Hala, no? Lamias mangga, uy. Hindi man ipalitate. Kinuo ko. Wakas lumis manggawa pa? Dili man aslum, te. Diin man nila mo palita.
Dito na sa hospital. Holo, oy, wag yung kaaslumi ana wafa kong nis. Lami man tigod. Uy, nindutan mo tanaw nga nagkaon na ng aslom kayong mangga. Uy! Ew, kaaslom ana. Pura buyag. Tiray, kabuhi ko. Wa palay ka natug diha. Wa pa man sa gani ka diha. Nasuya man ko. Ha? Nakinsa? Ni Nikki good. Nga naman, Gab. Namabdos na si Nikki. Onya, nasuya kang Nikki? Nasuya So, sure da, oy. Nga naman gusto sa kang mabdos? ay patakag tabi da tiray kabuhi ko. Mm. Ikaw akong gipasabot. Aw, ako di ay. Nasuya ko nga namabdos si Nikki pero ikaw wa pagyud. Ay, kalain! Maninood lagi ka, Gab. Tuog na taoy. Ay, lano. Pagkadali sa panahon, uy. Parang bago pa malang namahay sila si Renz ni Mowafa. Karon, napatag yung panahon. Ang mga tawa kaslo naman ni Renz. Maulagiti, no? Paspas kayo ang pagdagan sa panahon. Ulag yun, ay. Pero, mupasok ko nga dako nagtiyan. Ay, daoroy. Pasagdi na Wafa. May noon nga maapil og blessing ang baby sa imong tiya. Maugyod te. Una-una lang mo Wafa ha. Kay next year, kami naman sabsigam. Ug mupaso sad ka nga dako nagtiyan tiray kabuhi ko. Parihas ni Nikki. Aw, magkugil yun ka, Gab. Aw magkugi yun. Oh, Unsa pa di ay? hala na. Andam na ba ang tanan, Renz, alang ugma sa inyong kasal ni Nikki? Andam na ma. Kamo. Ay, last month pa ming andam, oy. Unsa? Uy, manang. Yan ang hayop pa mang kagmang luto ay. Nga, nagpakilter mas las Renz. Pastilan baya ni mo tiray. Naibaw ka na din is probinsya. Nga mauwaw mo dool basta kakita o kitiring services. Mao nang magpaluto ko para sa taga-ato. Nindot din kay mauwaw og maikog ang mga tao. Didto sa syudad, bisag wa imbitara, mga tak. Unya, ang usa sa imong imbitaron, magdala og kuyog, balig 5 ka buok. Dali lagi kay mahurot ang pagkaon sa kitiring. Ay, lahi. Ang taga-probinsya, Gab. Kay magpangikog man. Si Nikki, hain man di ay tiray kabuhi ko. Ay, tuan na. Nag-sleeping beauty na para og mapuhon. Joren, unsa man? Nag-andam ng kagisol o para ugma? Imbitado ba yata ni Nikki o ni Renz ilang kasal? Padtuon ba yata sa simbahan? Gitagsaan ba yata niya invitation? Dili ko matambong silang kasal. Unsa? Nga naman, eh! Magsakit-sakit ang ko sa kundugan. Pero, Ikalitambong ugma. Sa ilang kasal ni Renz og Nikki Dolpo. sus mo kumaon lang gani na kuwa ka. Adi lang pod ko eh. Kung adto. Ewa na. Mahiubos sila si Nikki. May ubos sila na ako. Nanimo dili. Balang mahiubos sila na ako. Total, wala naman ko ugma. Oh, usay, pwede magpasabot ba, Joren? Unsa? Mulad ka na ko ugma sa laing naso, Dolpo. Unsa? Hala, naana ang mga dagkong truck nga gikargahan alang sa kitiring. Kadaghan ba day ana ilang gikarga na ay dagkong lamisa, mga chairs. Ila naman ang iredidaan, Gab, kay ugma na baya ang kasal. Ingon ana pod unya ta sa atong kasal tiray kabuhi ko ha. Nindot kaayo nang magpakitiring na lang. Sabadi ay, nagkalisod ka bayang tabi. Unsa na kag magpakitering ka? Nya, nakilagag kwarta. Dunay daghan. Manulis ka. Magtulisit ko tiray kabuhi ko. Ayaks. Ano lang patugag-tugag pakasal na ako, Gab. Maapil ko kauwaw na imong tulisit.
Busy na kayo siya lang Nikki. Di pa imutang na ang mga lamisa o lingkuranan. Para ugma, alang sa iyong kasal ni Renz. Nindot ang kaig decorations. Goodbye, Nikki. Mula ka ko sa ring nasod aron. Aron dili na ko makakita ni mo. Ug mawag tangan kinig kasakit sa samad sa akong kasing-kasing. Mamaayo man ang samad. Apan magpabilin ang uwat ni ini. Love ka, Nikki. Pero dili ako nakaangkon sa imong kasing-kasing. Dili. Oh, ingon si Tiray kay natug ka na anak. Wa pa man ko batiag duka, ma. Excited. Sagol. Katog na nak. Kay ugma sa buntag ra ba ang inyong kasal ni Renz? Oh. Si Renz na nawagan. Ato ba ka? Hello, Renz? Hello, love. Di na mi sa usa ka hotel resort. Nagstay para ugma. Mao ba? Mayo hinuon. Ikan dere mga 30 minutes lang paingon ta sa inyong simbahan. Katawag na, Renz. Ikaw, nganong wapaw ka matawag? Wa pa ko duka agod. Parehas data? Dong, Renz, pangatog na mong duha ni Nike. Kay ugma magduka gid mo simbahan. Magsige niya mo panghuyab. Nakasabaan mos pare. Sige na, mga to. Ladies first. Sige na, mga tog na ta, Renz. Good night. Good night lang. I love you, Nikki. I love you too, Renz. Good Good night. night. Oh. Dato og kaliwat si Renz kay bongga kay ilang kasal sa akong wapangan nis. O tiray kabuhi ko. Ay, habi ni mo no, kasagaran ba sa bongga nga kasal? Ang kaslon ba kay magkabuwag? Simbah ko kadya tiray uy. Ngano nanimbak ko ka man, Gab? Bad ka na tiray ha. Depende ra na sa kaslon kung magbuwag ba sila. Ay, naglain nagsabot ang akong gisulti, Gab, oy. Abi kay bongga, magbuwag na di ay. Ay, just saying, ramang guning ako agab. Just saying. Ano ba? Kay kasagaran manggod sa bungga nga kasal ba? Magbuwag ang gikasal. Sampol ha, kanang mga artista no. Kanindot ano ilang wedding. Doon na pa'y wedding planner. Yan na pa pa'y program nga paghahimuon. Unya mga bisita no, nagot man na kay dugay kay magsugod ang kaon kayo manon pang program. Husto na tiray ha. Na judgmental naman hinuon ka. Just saying gani. Tiray, Oh. misakit akong... Hala! Gab, ay pinuang diha ha? Usay sakit ni mo ba? Tiray kabuhi ko. Sakit akong... Usa lagi sakit? So tira yun, Gab. Usay sakit ni mo. Ang binaim kamot bi. Ha? Tiray, pagdali. Tira akong kamot, Gab. Tira. Ngano di ay? Ha? Ngano ka? Ipatong. Ha? Usay patong. Gab, gay patong ay. Nagkapiliho na jog na ha? Unya, di ka ganahan. Aw, ay, ganahan. Oh, tiray kabuhi ko. Gab. Maora to, Gab. O tiray kabuhi ko. Kadto lang sa... Unya na ta magkumbati ug maayo ka ng kaslo na ta. Today ni data. Stolben. Ay, kadugay ba ito? Sunod tuig pa. Mamamdos ka ko inigam. Buntag na. May abot na gid ang adlaw nga among gikahinaman. Ang kasal nila ni Renz og sa pinangga kong anak nga si Nikki.
Mabangon ako. Daghan na baka ang naluto nga sudan sa. Magsusi ko, magawas ko. Buntag na. May abot na gid ang adlaw nga among gikahinaman. Ang kasal nila ni Renz og sa pinangga kong anak nga si Nikki. Mabangon ako. Daghan na baka ang naluto nga sudan sa. Magsusi ko, magawas ko. Nga parang baywa pa ni abot ba yun? Oh, pasensya siya kay di ko ganahan magdalig-dalig makeup niya. Ay, sige, sugod na lang magbayit, oy. Unahan na lang na naadin, he. Okay, Ate Tiray. Let's go. Ang may late? Oh, Dolpina? Ikaw ni? Ariela! Oh, Hala na! Hoy, kailan ni ay mo? Oh, Tiray, oy! Respect na rin ako sa elementary. Aroy! Kumusta naman ka, Dolpina, oy? Nakaladlad na yun ko. Mayo. Na-apply na yun ang imong kapayots. Maog yun. Daga! Uy, nausa naman ni ay! O sa man mag-chika.com lang mo din, ha? Di pa tapos sugod ang make-up? Ay, sorry, ate. Sorry, chug kaayo. Guys, magsugod na make-up ninyo, ha? Na ako'y 5 ka assistant. Dali rin, ne. Oy, Ariella! Mm. Oy, bayot! Ako yung nag-make-up bayot! Pagbapahan siya kung mayo bayot! Oy, should ikaw na akong diray. Kay dili man ikay kaslo nun. Aw, abi, ato oday, no? Kalimut ko, ay, abi ko ako'y kaslon. Ay, ang ako maligwa pa kanin sa kaslon! Si Nikki! Oh, nooy, hala ka gwapa sa akong niece. Thank you, Ate Teray. Wala si Manang sad ay! Uy, nilutaw ang kagwapa nga ng make-up pa ni Ariella. Guwapa, manggid ko tiray, bisag way make-up. Aw, oo, hinoon man na. Ikaw sad, guwapa man sad ka tiray. Nahalin good ka. Ay, dugay lang nahalin. Dugay, kay pilian man ka. Ready na ang imong bridal car nga imong sakyan, Nikki. Ganina ra nagpaabot nimo. Tana, kay manakay na ta. Ay. Sino man pasabot gab nga, musakay po ka sa wedding car sa apa kong nis? Dili oy. Aw, Ako siyang ihato didto. Ug ako siyang pasakyon. okay. Abi na ko busakay po ka. Dali na, Nikki. Okay, Gab. Ate Teray, gwapo ka ayos, Gab, nga nagtuksido, oh. He's mine, only. Mine. Imo ra man sad ko tiray kabuhi ko. Yay! Lingkod sa anak. Sige, magkagbarog niya. Wato na ko ang bridal car nga moabot ma nga gisakyan ni Nikki. Wa pa man. Ay, huwaton lang nato. Ay, kagwapo sa akong anak. Liwat yung kasi mong amahan, Renz. Kanaog na mo. Ma, nana sila si Gabay. Oh, nasa si Mama Miding o si Ate Tiray. Kauban ang mga igsuon ni Nikki. Nanang bridal car, ma. Nga, gisakyan sa kong asawa. Suod na sa simbahan, Renz. Aron, masugdan na ang pagpaso pa ingos altar. Ikaw may muuna og paso. Uwahira man na ang bride. Dali na, anak. Ay, pa, dali na. Musuda ta sa simbahan. Not sure if you know this, but when we first met, I got some Dinhilang ka sa tungha, Renz. Aron paabuton si Nikki. Kay kaming duas papa nimo, manglingkod nami. I love you, anak. Love you ninyong duha ni Papa, ma. Malipayon kayo, Kauns. Yes, ma. Happy kay ko. Mao na ni ang dugay ko nang ipaabot. Anala, sige. Manglingkod na Miss Papa nimo. Pa, dali na pa. so beautiful in white. Ikaw ang bigay ng Manangiding, tana mo. Kita nang tuloong mo pasok ko. Ay, kitang daw man na ang hatod sa wapa na akong nis, paingon sa altar. Sige na ba, dali mo, dali. Relax lang, Ate Teray. Ay,
Apa kay ka, Nikki. Liwat kay ka na ako. Iga, ano nga naman maliwat din mo si Nikki, Tiray. Ako may iyang inahan, God. Hala, oy, pasag din na lang ko kumananggon. Ay, nagklaro na ng imong tiyang rapano. Milutaw yun ang imong kawapa, ay. Tanam mo. Ikaw, mundo. Nagpaingon na si Nikki din. Kagwapa niya. Oh, Nikki. Huwag ko makasabot sa kong gibati nga. Nakita na si Nikki. Inipaso. Wapa kayo siya. Diara mo apa kong miss, Ren. Amin ko ninyong duha at Tiray, Mama Miding. Kaloyan ka sa Diyos, Renz. Diyos, Renz. Mama Miting, Nikki. Nikki, anak. I love you, nak. I love you, said Mama Miting. Ay, wahilak kay. Oh, Nikki. Ate Tiray. Ay, wapa ko miss. Love jud ti ka, ha. Love jud ka ayo. Madam, balik na, uy. Padayon tos unahan, aron makalingkod na. Sige. Gunit na ako. Kay Gors na rap. Nikki, gonit sa mong baktan. Renz, Tayo paghilak. ikaw bansad ka, di. Luhanis ka, Ipay. I love you. I love you too, Renz. Mabuhay ang bagong kasal! Thank you! Congratulations ninyong duha, Renz, Nikki. Salamat, Dolpo. Dawatan ng regalo gikan ni Joren. Dulpo. Walang may makakita ni Jorin dito sa simbahan. Bitaw, uwa siya mato sa simbahan? Naara sa sila? Wa naman si Joren, Nikki, Renz. Onsa? Hindi siya. Ganun ang kadlaw may biya na siya sa bay. Kay mularga na sa laing nasod. Usa? Nga naman, Dolpo. Uy, kalain ko di Joren, wa man lang magpahibaw na mo ni Renz. Ay, pasagdi ilan to ninyo siya. Unsaon, lisod man niya ang pagdawat nga aslo na mong duha. Onsa? Gisakitan mong gudog maayo si Joren, good, Nikki. Binakog okay na. Nangayo ko ni Kuniyag Pasaylo. Di makadul po sa papangayon akong pasaylo ni Bay Joren, di ba? Gani, Renz. Pero, umagi makain ni Joren ang kasakit sa indughan. Ay, Kalain ni Joren, uy. Oh, Nikki? Nganong kahilakon maka nga milarga na si Joren sa laing nasod? Ayaw lalain na pagsabot, ha, Renz. Suod man kung kaayo mi ni Joren. Kay sukad pa sa mong pagkabata. Kami na'y magsigig kuyog. Magduwa-duwa. mao. Kababata ba yung mong duha ni Bay Joren, Nikki? Ren, sorry. Naluoy lang ko ni Joren. Nikki, okay na. Unya, Adolfo, isira na lang day ni mo ang tindahan ni Joren. Dili lang. Kidaghan pa man siya stocks nga mga buwad niya anugon kay isira. Daghan pa ba siya suki. Ako rin yung papadadon sa iyang negosyo, Renz. Kaya miskalig man siya nako. Unsa? Bay Dulpo? Wa na si Bay Joren? Unsa kay tabo ni Joren? Ay, wala din sa atong dapit tiray. Uy, kay hoin man na siya. Nilarga na sila yung nasod. Unsa? Sure Dulpo ba? Ay, sure kayo ko tiray. Uy, kay ganihang kadlawon siya may bias bay.
nagdaog suitcase. Paingon to siya sa airport. Pero, Manila pa to siya. Lainang by Jorin eh. Nagpalayo man. Alangan. Di ba niya kaya yung heartache? Ay, mausad. Kaluoy ni Joren. Tinuod ka, Tiray? O, lagi man nang. Si Dulpo ang nagsulti. Unya nahibaw ini si Nikki ug Renz. Unang nakahibaw kay sila magitunuran ni Dulpo sa regalo nga gikan ni Joren. Kalayo sad sa ang gilargahan. Laing nasod, mangyod. Dili sa baya lalim ang gibati nga kasakit ni Joren sa dughan niya manang ha. Mao nga, pasagdan na lang nato siya, uy, kung unsa may iyang desisyon. Mads Miding, dili na lang mi magdugay. Ay, mamauli na mo, Mad, Supeng. Ay, oo, kay ang negosyo, good Mads, napiyaan man. Mausad. Sige, dili na lang tamupugngan, Mad, Supeng, ha? Ayaw na lang. Pero kung makalugar mi, Mads, moanhimig balik din aron mga ligo, mis mga resort din nga mga nindot. Ay, maugyod, Mad, Supeng. Bye, Ma. Ay, Pa. Pa. Bye. pa, manggiuwawon, mis. Amping mong tanan, ma. Pa. Kamusta din Nikki, Renz. Amping mo, ha? Salamat, Mads. Magsuping! Magbanding pa ang tata ninyo, oy! Ayaw na lang, Mads Tiray. Sa sundod na lang, kay muduaw mininyo din, Pohon! Sige, sakay na mo sa van, Mads Peng. Kaya nagpaabot na ninyo yung kauban sa van, Tuwa na sila. Maulagi. Nahala, adto nami. Renz, Ma. ayaw pasagdi ang imong asawa. Ayaw pahila ka, ha? Di ba, pa? Ay, sa papa, manggiuwawon yung ka. Papa, Ay, imong ganing pahilakon si Nikki na ako'y imong kontra. Di na mahitabo mauwi kay love kay nako sneaky ang akong asawa. Naala, sige. Bye ninyong tanan! Ayo Ayo mo. Pa. Pa. Bye! Bye, kuno. Uy. Kasayo pa. Aron ay mapalit og buwad. Kadiyot lang. Makabaron tanig sayo eh. Hinahinay lang sa paglakaw, love. Aron, dali ra ka manganak. Mayon tagdali ra kong mga nakrens. Dali ra lagi na. Maong kada sayo sa buntag. Mag-walking yun ta, ha? Dili pa man ko mag-open ng tindahan. Uy. Kanihar ko nanuktok. Joren! Pasuglas ako dulpo. Yan na nagkakus-kakus yan. Dali so sa imong panimay, Joren. Kumusta ka, dulpo? Oksra si Oka. Ikaw, kumusta? Gusto mo kita gwapo lagi ba, Joren? Buyag. Time pa. Nganong... Niuli ko? Nganong nibalik na ko din sa ato dapit? Joren, nganong man? Tubag ako, Joren. Nganong nibalik man ka din sa atong dapit? Kay naka-move on ako, dulpo. Nagrawat na ko sa kamatuoran. Nga kami si Nikki, dili para sa usag-usa. O para lang siya ni Rains. Nabot na day mo gikang nag-walking. Ate Tiray. Sado. Gisadong manok? Ay, katag ano rin ang gurut, ay. Sa kahumot ni Ate Tiray kay baon akong daan. Manok. Magina, imong paborito, wapa kong pag-umangkon, no? Wapa kong umangkon. Bisag unsay klase sa pagluto, basta kay manok. Nana, sige, lingkod na mo din ha, kay mamahaw na ta. Nigi, sa di ba ka mamahaw, inom muna sa imong gatas. Kutawi ko, please. Puyo, kaparay
gatas burot. Na sige pa, imnem na naggatas imo asawa Renz kay aton sa nakos madang miding, ha? Nay, nag-practice og kagors. Oy, dugay mo bangon. Kadiyot lang ba kay kutawan sa tikas imong gatas? Ay, manang. Mata naman di ay ka, oy. Tiray. Oh. Hala. Straight, kisa nagkilili mo sa bintana. Tiray, ikaw kuno'y tanaw diri, be. Kay maayo pa mang kagmata kay nako. Tiray, awa na gud, oh. Nakaila ka ba anong lalaki nga nas tindahan ni Jorin? Aw, basig si Dulpo na mananga sayo na nga blis tindahan. Bibi, akong tanaw. Dire, ikaw. Erog gamay. Tanaw ako, no. Hala, manang midin. Nga naman, kinsa na tiray? Hala, nakaila kay kumanang. Kinsa na laging lalaki, ha, uy. Hala, manang, dautan na kag mata. Ay, kinsa gani na, hala, no. Si Jorin! Ha? Si Jorin di ay na? Niuli na siya? Dali na ang pagputos ni Mus buwad danggit og nukos dulpo. Og ihato din na sa ilang niki. Basig, mauwahin na. Og nahuman na silang pamahaw. Humana ni putos by Joren. Sige. Ihato na dito silang niki. Og, ay sulti nila ha. Niluli na ko ha. Sa? Ang ibang utanang nga nung naghatod ko? Nung naghatod ko ng buwag, nukos o danggit. Ay basta, ayaw lang ganun sulti nila ha. Okay. Maumang ka ha. Ato na ko. Okay na. Nahurot na nimong usa ka basong gatas. Mamahaw na ta. Ato lang waton sila si Mama Miding og Ate Teray. Dali na, miding. Mamahaw na ta. Maayo! Uy, Nikki! Nang miding! Oy. Roy! Uy. Gab! ngigang Dulpo, nang roll call man. Gitay mi pa just kanahan nga mamahaw ta. Alam, no. Kay manayming. Ilom di tiray, uy. Dayon, diri Dolpo! Ay, namahaw na di mo? Ay, kaigat Dulpina. Ay, ngiga, timing mamahaw na mi. Shh, tiray. Dulpina. Ay, pagkaratiray. Ay, Ako sa di ay. ni ako'y gidang nga buwad nukos og danggit. Dawatan ni Tiray. Ano? Lutoan ni. Luto ada yun, ti. Kay ganahan kong kaon na ng buwad. Dulpina. Ay, Dolpo. Naghatod naman kagbuwad. Sige. Lakaw na po. Ay, oo, nang miding. Enjoy mo sa pagpamahaw, ha? Kasulti ko na bayak ko ni Nikki nga nanas Joren. Pero, masimusok ko si Renz o magsilos na sad. Natag na nimo ang buwad, Dolpo? Humana ba, Joren? Timing kayo nga maupay ilang pagpamahaw. Unya, unsa may ilang gikasulti nga daghan ka gihatod nga buwad? Umasa lagi salty by Joren. Pero, niutos ni Nikki nga ipaluto dayon ang buwad kay ganahan siya nga kaon. Maura na? Maura na. Pero, kasulti ko na bagid kayo ko nga nibalik na kadinas ato by Joren. Pero, wala lang ko kay pasing silos na sad si Renz. Maumila ko na dayon ko. Pero, naibuong kong nang miding ba kay murag nakasabot siya sa akong dagway nga may buot kong isulti og iyak kong gipalakaw dayon. Mupahawayan ako, Dolpo, kay medyo nag-jetlag pa ko. Ay sa kong tugawa, ha? Parihog lang. Kung doon ay mga suki nga mamalit, kaya ba na ka kung sa angin mong buhaton? Okay. Sige, Joren. Rest in peace lang sa, ha? Bati, ano mo komedya, Dolpo, eh? Ay, sorry, Joren. Ang buot kong ipasabot nga, relax lang sa, kay nag-jetlag pa man ka, ha? Manang miding.
Gituyo man ni Nikki Grants nga ipa-ultrasound ang tiyan ni Wafa. Unsa may imong tag-an pohon nga mugawas na. Lalaki na. We, nga nakaingon mga lalaki. Talinis na forma sa tiyan ni Nike. Ngay katiran sa may mong tagaan. Bata man na. Why lang ni. Natural bata ay kay tao na Nikki o Grants. Dili na alien. Makaws lang ko nang. Ay, kalma lang man ang miding. I mean ka ng angel ba nga ipanganak sa Wafa na kong niece kay... May premyo ang makatagan unsay anak ni Nikki Tiray kabuhi ko. Lando! Nita magpremyo. Sabi di ay, kiat ng kagab kabuhi ko na. Way premyo ay. Ay, wa day premyo? Kay makatag-an ra ba unta gyud ko unsay anak ni Nikki. We, ansa man kuno gab. Be. Pila may premyo, may sister-in-law bi. 1K. Okay na ka na. Lahos! Ah, Babay ug lalaki na may sister-in-law. kay. Kabantay mo? Dako pirabuyag ang tiya ni Nikki. Kaluha? Maayo kayo. Nindot nga blessing gikan sa Ginoo. Sa ato pa, way mga lola nga maglali sa pag-atiman o pagbantay sa ilang apo. Kay kaluha man. Ninduta ka alam sa akon. Mababaan na ni Gab. Aw, nindot kaayo. Kung mababaan ako by Renz. Kay maka 1K ko from my sister-in-law. Yeah, yung martag na. Unya love, kaya ka nimo ang pag-utong sa duha ka angel? Kaya kaayo, love. Sagdinan lang. Inig panganak nimo pohon. Mutabang kog utong aron dali lang mugawas ang atong mga anghel. Gab, kabuhi ko. Ako, kung mamabdus mo kun, magpa-ultrasound jud ko. Ayaw tiray kabuhi ko. Nga naman? Mas nindot na ang dili ta mahibaw kung lalaki o babay. Lano? Dili na mo akong tumong Gab, kabuhi ko. Unsa man di ay tiray kabuhi ko. Magpa-ultrasound ko. Aron mahibaw takon, maayo bang pagkahimutang ang anghel nga naa sa akong sampakan? Dili na kinahanglan tiray kabuhi ko. Kay ipaatiman ti kag doktor. Unya, dili pa yun igo. Ipaatiman ti kag manghihilot. Bahala ka diya, uy. Ako'y magsabak, dili ikaw Gab, kabuhi ko. Magpa-ultrasound jud ko. Kay, gahi na bay akong tulaan nga makaanak ha? At risk na ko tungod sa akong pangidaron. Mas maayo sad. Sige, puhon ha. Kung mamabdos ka, ipa-ultrasound ti ka tiray kabuhi ko. Aray, nasakit ang akong tiyan. Mubangon ko. Agay, misamutok sakit. Aray! Aray! Love. Love, ano ka? Love ko ang bag, love. Yan po, mong bag. Ang bag ang isuot sa mga gamit para ni baby. Isa? Kay? Nasakit nagmayong akong tiyan, love. Ha? Isa? Mga anak ng halap? Usaw man. Tabang mo! Mama Miding! Ate Tiray! Gab! Kisa itong nanawag sa akungan. Tabang mo, Mama Miding! Uy, si Renz man ron. Basig mga anak na si Nikki. Magdali ko. Love, pagkatang nagsakyanan. Sakinan. Love. Ano, Renz? Ano, ha? Sakita na sa iyan si Nikki. Dinila mo, kay bakat akong sakinan. Aron, matawa sa ospital. Nikki, anak, ayaw sa pagutong na ka. Kanang pugni, sagad na, ha? Pugni. Wapa, relax lang, wapa. Nanay mong bana, nag-atang nagsasakyan. Taw-taw na kong nag-atang sakinan, pero umay niyagi. Sa umay na ko nga, isakita na magmayo sa tiyan si Nikki.
Lord, please. Paniyan ang sakinan. Bisag trisiko lang. Basta matol lang na mo, Sneaky. Wens. Ay, unsa ka? Dulpoy. Nakita mo ka nga, mula ka pa ingon dito. Mula ka naman din eh. Mula ka, mubalik. Dulpo, tabangi ko. Ato ka sa bang, pagkatang og sakinan, kay manganak na si Nikki. Unsa? Agad dito nangyari ka. Dulpo, asa mo ka paingon? Di lang ka, Wens. Magkukusakyanan. Ha? Tuam siya paingon sa bahay ni Joran? Mama, miting Ay. sakit-sakit kayo. Ay, ginoo ko. Ay naman, Miss Renz, nagatag sakyanan. Ay, Akong atuon man nga kay basig bugawas ni dismayang mata. Diyos ko, Lord. Nikki. Pagdali niya, Joran. Pagwatul po kay nagilis pa ko. Maraton kong apel ni mo eh. Sige, tara. Uy, Hala, ay, saan ba yung gikuot, Joran? Ay, stilan mo na ko magdang yaw, idol po. Teresa! pagdali, ay, Joran! Ayan, nanayaw eh. Abdin na kung daan ang gate. Dali! Friends, balik og sud. Alsahan na lang na Sneaky. Unya ka na. Amo ato tas barangay hall. Ato na tumhag yung sakyanan. Tiray. Oh my God. Ay, kaluoy ni Wapa. Isa kita nagbayos yung tiyan. Oh. Sakyanan ni Joren. Oh, hala. Tiray! Oh. Ay, sige! Dali. Relax lang, ha? Relax lang. Kay nanay sakinan nga. Sige na ba? Bay, Renz, sige na. Isa kayo na snake eh. Dali! Sige na, Renz. Isakay na Nikki sa sakyanan ni Joren. Mama Biding. Lam, sakit-sakit kayo, Lam. Joren, sakay pag ko. Buban ko, ha? Kaya paglangay ng miding. Sa front set ka. Sige na, sakay na yun. Oh! Ay, tuwa na sila. Ay, may kinakauna-huna ka, Dulpo, no? Nga, ang sakyanan ni Jordan mo ay magamit. Ay, sa ako itong karatol, Tiray. Uy, nakalitan bitaw ko. Nganong si Joran ang akong gidali-dali. Unsay pasabot ani ako nakita. Ganong kamurang duha ang ni Adinhi? Tubaga ko ninyo. Wala, no? Ngano ka, oy? Nalimungawan ka? Tubaga ko tiray kabuhi ko. Ano ko pagsilos diya, by God? Nalimot ba ka nga bayot ko? O ikaw ang akong gusto, og dili si Tiray. Aw. Nalimot. Nalimot na ko sa. Mao ka. Bayot man day kadulpo. Nganong niawan mo dinhi sa Maydan? Grabe masagog kay ka nga nakatuog, oy, apil maghagok ka sa imong sampot. Si Nikki, oy, gato sa ospital kay mga anak na. Aw, maayo noon. Mahayo noon. Tama na ay, tingsi, yung kagab. Ma, sakit-sakit kayo, ma. Doon na lang. magkwanta. Doon na lang, tanak. Doon na lang. Kaluoy mo lang. Pinata mo ako sa ospital. Ay! Ay, ginoo ko! Love? Renz! Hala, Renz! Ang bata! Sawa! Ang bata! Ang bata! Uy! Ano ang lampin? Dawata! Ginoo ko! Ligawas lang inyong anak ni Nikki. Bay, Renz. Lalaki! Kakadiyo to! Nigawas man yung taon. Manahaog ko niya mong tasakyanan. Pero, Renz, kanaog sa diya. Be, ako diya sa bilahan sa akong anak. ang bata mawa pa na putol ang puso. Ay, butang lang na sa ibabaw piyan ni Nikki ang bata. Nikki, anak. Doon na pa magawas. Unsa? Ako'y! Ginoo ko! Bata? Oops! Oh my God! Ay, naabot na bakas la sa ospital, no? Ay, Diyos ko, di ko mahimot nang. Nagdatog cellphone si Bayrens? Ambot!
Basin! Aw, tawagi! Dinhila mo ng miding, Bayrens. Ako rin pahibaw sa ospital nga. Nainanganak sa suod sa sakinan. Ay, ginoo ko, Nikki, anak. Day. Day. Nara sa sakinan ang nanganak, miss. Wala, nanay Huwag stretcher. ka putol ang mga pusod. Kaluha na. Hala! O di nga sige nagbagting. Huwag mo tubag kay naibilin na yung cellphone ni Renz. Kang may sister-in-law ka, to be. Outro. Na siyang kwarto. Aw, paabot lang ta nga mabalik si Bayjurin. Kang Jorin ka, no? Basing na niya iyang cellphone. Bay, Jorin. Tengok salamat mo. Way sa pa yan, Bayrens. Nakalitan ko diyang nakita mo. Huwag ko magdawang nga na ulit ng di ka. Gikat sa inaso. Niulit ko, Bayrens, kay nakalimtan na ako ang tanan. O nadawat na ako ang nahitabo. Surtihan yung Nikis, ha? Giyatagan mo's Ginoo og kaluha nga anak. Lagi. Lipay kay ko, Bayjurin. Salamat intahon. Salamat, Lord. Naputol na gid ang pusod sa akong kaluha nga apo. Ma, kumusta si Nikki nga nasa ER? Okay rang imong asawa, Renz. Ibalhin to karong taod-taod sa iyang kwarto. Mahimong musud ko sa emergency room, ha? Mahimo. Sige lang ka, addoa si Nikki. Ang kaluha, gida naman to sa nursery room. Mau ba, ma? Sige, atuusan ako si Nikki. Sige. Malipayon kay Renz. Nga okay nang iyang asawa o mga anak. Joren? Ngano? Niya pamanday gihapon ang kahapdos sa samad. Sa akong kasing-kasing ng miding. Hello, Tiray. Hello, Jorin. Kumusta si Nikki? Nanganak na siya? Tiray. Uy, okay ra yung pagpanganak? Normal ra? Normal ra. Okay ra ang mga bata. Unsay mga bata, Jorin? Kaluha ang gianak ni Nikki, Tiray. Kumusta ka, love? Sakit. Okay ra na. Sa sunod mong pagpanganak, di na nasakit. Dili na ko, uy. Sakit man di ang mga anak, Renz. Okay ra lagi na, love. Okay ra. Kung sa sunod, ikaw na yung magbabdos. So? Uy, mabuha ka nga akong egg. Ayos na taon, love. Nagpasabot man gud ka nga punan pa. Renz, kaluha sila. Duha sila nga itong atimanon. Walay problema, love. Kaya na nato silang buhion. Para duha ra ka buok. Kaluha ang gianak ni Nikki, Tiray? O kabuhi ko. Mausulti ni Joren. Yes! Makahatag yun na kuguan kay ang akong sister-in-law to be. Nakatagaan yung ganda. Ako na ni Tiray kabuhi ko. Believe na kagsamot na ko sa. Dili kay bilib kog samot ni mo, Gab, kabuhi ko. Kung dili, samot kog ka-in love ni mo. Naluay kay ko ni mo, Bayjurin. Dulpo, sa akong pagpalayo nagtuo ko nga nawaan nagsakit sa akong kasing-kasing. Apan dayon nakita na ko sa Bayrens unsa ka malipayon diyan ang anak si Nikki o kaluha pa gyud. Pero doon ay hait nga punyal nga misamad og balik sa akong kasing-kasing. Abi man ako naka-move on na ka, ha? Mo'y akong pagtuo. Pero wa pa di ay. Jorin. May apo na tatiray. Lagi man nang, oy. Kamu sigab ka sa aman mo magmenyo. Agad ako niya man nang. Dili naman ko makapugos niya kay pildi naman ko. Kay gipahimusla naman niya akong pagka-girl. Ngunaan na gyud na tiray. Sa dili pa ta makuha sa lalaki, maldita pa kaita. Kung makuha na, magpaubos na lang pirme. Unta, dili na to iyano paghatag sa lalaki ang atong pagkababay. Aron, pirme tang magminaldita. Para ako na manang? Lah, para na to mga babae, oy tiray. Ay lang paninood man ang God.
Hello, mga gwapa nga managsuot. Salamat sa imong pagdaig na mong duhang tiray, Gab. Silan. My sister-in-law to be. Oh. Hain naman ang akong premyo. Ha? Si Premio, Gab. Hala, ay glimot-limot diha my sister-in-law to be. Nakatag-an man ko unsay anak ni Nikki ug ni Renz. Abi na kog nalimot sad ka, Gab. Ay kadiyat, ha? Ha? Nerang imong premyo o sa kalibo, 1K. Yes! Thank you very much, my sister-in-law to be. Ha? Tiray oh. Kabuhi ko, dawata. Dawata ning 1K. Ha? Sama na ako, Gab, kabuhi ko. Imo na, kung unsay ako makwarta, maimo na. Oy! Hala na! Kanindot ni mo, Gab, kabuhi. Hala! Nindot nga ba na? Ihatag sa asawa ang kwarta! Okay na, love. Makagawas ka na din sa ospital. Nabayaran na tong bill. Okay, love. Ready na nga itong mga gamit. Excited na sila sa mama ug papa nga magagako sa ilang apo. Pagkahibaw nila nga mugawas na karong adlaw, nagdali sila sakay ganina paingon sa inyo. Oh, ready na mo. Oh, Mami Ding. Ako'y kugo sa usan ako kaapo, ha? Okay, ma. Magtagsa ta. Kining lalaki mo akong kugusan, be. Aps. Ay, kaliwat baya nimo sa imong amahan, bebe. May dimples pa. Unya, ang babae, maliwat na ko. Taas og ilong. Oh, bita. Taas mo sa pag-ilong. Tara na. Tara mo. O sa man, Gab, kabuhi Ay, tiray. ko. Okay na lang gidecorate na to. Maabtan ta nilang manang, bati ka ayo. Okay na Tiray. Daghang balloons, pink ug blue. Wow! Olo, nice kaayo ang palibot. Napuno sa mga balloons! Ay! Ay, nag-birthday. Uy, dulpo. Ay, why nag-birthday, oy, Dulpo? Naman lagi pink o blue nga balloons. I-welcome na mo ang pag-abot sa kaluha bay, dulpo. Ay, kanindot god. Ay, lang kay ato ba? Mag-chika.com ta ninyo, Tiray, Gab. Oh, usama Unsa man na, dulpo? Si Bayjurin ba? O pa kita yung maka-move on? Unsa? Pag-hinay lang na ba? Nagugos na bakas atong anak. Mama Miding, hinay lang bod. Anad ko mo ko gusog bata, Rins. Pilagod na sila ka-box ni King ako rin nag-atiman. Wayayayaya. Kadaghag balloons. Pink og blue. Uy, hala. Welcome home, may apo nga kaloha. Uy. Dali ka mo! Kay nag-andamig pagkaon aron atong sawan, agig pa-welcome sa among apo ni Tiray kabuhi ko. Dulpo, kisa nag-birthday. Nami daghang balon sa gawas bahay silang ng biding. Nanabaya ang kaluha nga anak nila ni Nikki o Grants na uli nagikan sa hospital. Mao ba? Ay, Bayjurin. Nangimbitar ba yatos Gab nga pangatuon ta? Oh, anong si Gab may nangimbitar? Ilamang guning duha ni Tiray ang pakulo. Tagluto man kuno si Gab. Tala pa Ikaw lang, Dulpo. sige na good Bayjurin. Uy, mga tuta. Arampot ba makaapil na sa ilang pag-welcome sa kaluha? Salamat ining inyong pagpangandam at Tiray ha. Bay Gab, bigasto pa magid mo eh. Ay, para na sa mga bata, Renz. Renz, anak. Renz, nana sila sa mama o papa. Dali mo, ma, pa. Nara ang kaluha, Mari, ay. Uy, liwat man sa amahan ni Renz ang mga hitsura. Nganong adto mang maliwat sa imong bana, Mari? Ay, mauman ni dagway sa akong banas batanon pa siya. Si Rins may amahan, ana. Natural nga amgid o gitsura sa imong bana, Mari. Mao, marimiding. Kisabay nga ining lalaki. Rins the second mang kuno na, Mari. Ang babay kay Nikki the Second. Ay, dili, Mari, oy. Melody, Mari. Kinsa may naghinga niyang melody, marimiding. Ako, Mari. Ako. Kay ang tinuod na ko nga, Melody.
Bayrins, kanus abunyagan ang kaluha. Sinikiray akong padesisyonon, Baygab. Mukugos ko ha. Ninong ko. Oo, okay kayo, Baygab. Si Bayjo rin. Dili ni mo pakuguson sa kaluha. Sinikiray magbuot sa tanan, Baygab. Love, si Bayjo rin. Imo na tong ninong sa kaluha? Dili lang, love. Oh, nga naman, love. Okay raman nga magninong siya. Samtang di apamid din maayo ng sabutanaan ang bunyag sa atong mga apo, Marimide. Maminaw ra ko mari oy unsay inyong masabutan ni Renz og ni Nike. Nagplano mi sila, mga next week na sila bunyagan. Ha? Hoy, okay ra na. Aron, makristyano na ang mga bata. Love, kompleto na ang mga names sa mga ninang og ninong. Apil na ko, ana, Nikki. O, Gab, nalista na ka. Si Bayjo rin. Nakalista na, Gab. Musugot siya sa di, basta kay gilista na namo siya ni Nikki. Hoy, kinahanglan nga inyong pahibaon ng naa sa inyong listahan, ha? Mauna among buhaton na titiray. Renz, Nikki. Ma. Kami si Papa Nimo ang muangkon sa duha ka litsyong baboy. Ay, Di ba? wow! Sanaon! Uy, niyanhe pa man ginmus amo by Renz. Nikki. Aron masiguro namo ni Nikki ba nga okay ka nga magninong sa mong kaluha? Okay kay ko by Renz. Nikki. Thank you, bye. Thank you, Jaren. Unsa bay, Joren? Okay na ka nga kuhaong ninong? Odol po. Tawad kay nauna-una na ko. Nga lang hatagan ako katapusan ng tanan. Abi na Odol po. Gipangayo ko na kay tasan. Ngaunta, malamdaga na nga akong huna-huna. Og ayuhon na niya ang samad sa akong kasing-kasing. Og okay na ko. Naalim na ang samad sa akong kasing-kasing. Bigyan og miluag na nga akong dughan. Wow! Peekaboo! Ka-cute! Pero buyag sa atong apo! Ugma, mamahimo na mong Kristiyanos! Welcome to the world, Rest the Second og Melody! Ooh! Ooh! Abugu! Naida kang pagkaon nga na sa lamisa, ha? Ayaw mo kauwaw. Oh, mga mare, mga pare, okay na mo di, ha? Si Renz o Joren, naasa sa kalabisa. Oh, serious ka nagatubangay. Love! Dali sa kanila. Gitawag ko ni Renz. Ako silang duulon. Nga no, love? Si paring Jory na eh. May isulti na to. Unsa man ka na, paring Joren? Og mas bundag. Mularga kog balik sa Amerika. Oh, Itawagan ko sa akong fiancé. Gusto niya nga mag-settle down na may. wow, ha? Good luck ni mo, pre. Pero Joren, salamat sa tanan ha. Pag-ayos mong married life dito sa Amerika. Gabiin na. Namingaw lag kalit human na mauli ang mga bisita nga may anis bunyag sa akong mga apo. Naraskrib ang duha ay nagtuupad. Mga apo ko, hinaot nga magdako mo nga mga buutan. Ayaw ninyo hatagi og problema sila sa mama Niki o Papa Renz, ha? Iampo ko kamo nga manggitahoron mo og may respeto sa isig katao. Gab! Si Tiray, suko man siyang Gab. Ngano man ka, ha? Gab! Pahawa ba? Noon
Unsa man katiray kabuhi ko? Wa mo kuisa nga nabuhat nimo. Ay, alin pa, be. Ano mo, ay. Nasa mong duha. Dili mo maikot. Sabak kay mo, ay. Mga tuog na sila Sneaky o Grens. Tiray, ano ka? Mabawa na siya manang kay gibawaan ko na niya. Unsa? Bag-o kong naligo ug nagpahumot man gani ko. Baho kay gaga, baho! Ay, tiray. Unsa man ka, oy, mahilak ka mo. Kauwi ba nimo? Bawa kay kasukaon ko! Unsa? Giblisingan gyud kitag maayo sa kahitas anak. Nga naman, ma. Giuban na nako ganang buntag sa ospital si Tiray kay nagsigig soka. Gabi pa ay sigsoka. Nga akong gipa-check up. Ha, bidhan di ay siya. Mabdo si Tiray. Wow! Congratulations sa inyong duha. Baygab, Ate Tiray. Namabdos gis Ate Tiray, kabuhi ko. Kabuhi. Ayo ana bay Renz. Ako ray angan nga musulti ana sa akong tiray kabuhi ko. Bitaw? Pastilan kinsay magdahom no nga masudlan og bata ang puson sa akong manghod. Ay gihatagan gid mo anghel sa Ginoo Tiray, Gab. Nya pakasal na mo ha. Aron makadanas imong apelyido Gab ang inyong anak ni Tiray. Ha? Oh, my sister-in-law. Yay. I love you, tiray kabuhi ko. Dere. Alam ko na ni ay gap. Uy, ikaw ba kay bahuan lagi ko lima? Wa gabae. Kinahanglan na nga magamping si Ate Tiray sa iyang gimabdos love tungod sa iyang pangidarong. Maugid, love. Kung maglisod siya utong pohon, simbak ko lang. Masias gina siya. Muna na angay buhaton. Sus, naku, harap gasto ng masiis eh. Maulagi, uy. Oh. Nagsuka na sa si Ate Tiray, love. Kalma lang. Ikaw ginakaingon ini Gab. Pawa! Gab, pahawa na lang, Gab. Kay ikaw may gipangaan sa akong mga hod. Inigawa sa bata pohon. Liwat kay na ni mo, Gab. Makamao namang mulakaw ang kaluha. Love, atua sila kay madagma. Atua, love. Kaya tanas kaluha, pero buyag. Baby Renz! Baby Melody! Ay, samot gyud ko katiguang ini. 9 months na ang kaluha. Pagkapaspas, modagan sa panahon. Aray kasakit sa untian. Manang biding. Ano sa kater? Ginoo ko dugo. Tiray, gipangagi anak kag dugo. Agkoy kasakit ani kay dugo ang gipangagi nimo. Gab! Gabi no! Nano man ang ining? Nano? Hala! Oy, nganong nagsuka ka, oy? Ngano ka? Ngano, Gab? Ngano ka, oy? Manang miding. Ludoon man ko makakitag dugo. Ug nakuyapan ko. Unsa? Hoy, mga anak ng imong asawa, oy! Ang akong bangod, dadon nato siya sa ospital, Gab! Kakuyapon ko, manang miding. Ay, Ginoo ko! Nike! Renz! Tabang mo si Gab na kuyapan! Jesus, Ginoo ko! Nakakita dugo na kuyapan! Ay, naglibog ko sa iyo unahon na to. Dadon mo sa ospital Tiray kay mga anak o kinibas Gab na kuyapan kay nakakita dugo! Ako yung unahalin yung malagi sakit na kayo ng akong tiyan! Uy! Mahigda ako manang. Di na manang kasakit. Sa? Uy! Tiray! Ginoo ko may utong maninog maayo! Tiray! Ala! Oh! May gawas na nga na si Ate Tiray!
anak sa bahay. Ay, Ginoo ko, ini babayahan na. Renz, ato dito sa sintro, be. Pangayog tabang. Ing nanay ng anak din ni sa ato. Sige na, adada din ang midwife para aron may maputol sa pusod. Pagdali down, Renz. Mamiting! Ay, Ginoo ko, nanganak raman taon sa bahay. Pagka... Hilak sa bata. Nanganak ka na tiray kabuhi ko. Yes! Daddy na ko! Di payabis ka na. Ilong ka, boy. Makahigda na gid ko. Natuog ng duha. Gikapoy in town silang pagdagandagan ganina sa playground. Oh, Nganong hugot man kay kang nigakos diha? Hugot lang. Dili sa love ha. Kay maupay pagsiyam nila kabuwan. Ako kinanalove kay magkamauna mo sila modagan. Unya? Angay ng punan. Love, mahal ko nimo. Ikaw, mahal ko nimo. Og dinhi mga higala natapos ang sugilanon nga naguluhan. Ikaw, mahal ko nimo. Writer-director, Baby Farida Salgado. Gisumpayan o gihuman ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Ariel Mangkao. Recording editor, Lloyd Capiana. Soundman, Jumel Ariso. Ug ani ang mga artista nga naghatag og kinabuhi nini maong sugilanon. Sa papel ni Renz, Jeffrey Garces Cabonada, Nikki, Carol Marie Cain, Joren, June Caraca Pujanes, Tiray, Ingrid Miss I. Vertodazo, Miding, Cecil Daniusos Cabrera, Gab, Lloyd Gelson Gabiana, Dolpo, Jumel Arizo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod sa sunod nga sugilanon. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Okay, natapos na dyan no ang drama nga Ikaw, Mahal Ko Nimo. Salamat kayo no sa pagsubaybay no mga ka-followers sa pagsunod sa mga sugilano no nga sinuwat ni Baby Farida Salgado. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay no mga ka-listeners o paghugday ko no ang subscribe sa aking YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.